Thank you. Salamat. Ang mga kuan. Fundador. Medyo masaya ang Pasko dito dahil sa dahil sa Santa Claus dumating. May kuambay ni, may partido ba na baga? Ano man? Ang lokal. Saan si Ma'am Claire? Ayuda. Ay si Ma'am Claire. Ay si Ma'am Claire baya. Nagpila gyud in taon ang kuan mga taga Sorseco. Unsa may imong may istorya, ma'am? Salamat sa thank you Circuit Line. Circuit Line. Supply and Services. For the sponsor. Daghan pa, mabot. Kamay lang yan, red wine o ini. Maria Clara o red wine. Ini mo lami. Panay mi. Sige. Wala picture. Video. Go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.